We're here at Mactan Cebu International Airport from Davao City. Si Sinay o si Bakbak. Okay. And about Cebu Bee. Ikan Davao. Naabot namin sa Cebu Bee. Okay, sunod. We're already in Mactan's Cebu International Airport. Okay, so mga turista. Mga turista. Gikan sa Davao. And now we're in Cebu. Okay, ang among sundo na diri. Very good kayo kay mag-reverse kay ma-automatic siya og kanang stop music. Yan na adyo siya kanang full hinayaw niya full video. Yan adyo guide ba nga mo straight ka, no? Oh, nice ang MG di ay. Okay, so from the airport, diretso mi sa SM Seaside para maniod to. Salamat. Sumao din daghan na di ay. Halina mga aklata. So we're here at Island. Ano sabi? Ha? Island Seafood. Island Seafood. Basta kay na island, apoy seafood. Ari diri sa 4th level ni. Basta kay sa kinatumian sa SM Seaside. Okay, amo ang driver. Thank you for the sundo. Okay, si Sinay at si Bakbak. Ano ba? Ano ba ba? Okay, gutom na kayo? Okay, so ba ni unsa ito atong gi-order? Nakalimot ko sa mo. Pataka og order. So mao ni. So, money ang order. Manu-mano. Oh, manu-mano. Manu-mano akong gi-order. Money siya. Okay, so murag ko ano siya no, mini poodle fight. Good for 4 to 6 persons. Ano siya, mano-mano. Suba. Seafood and barbecue grill. May barbecue nga manok, may barbecue nga baboy, may belly. So, maniod to na putag lami. Okay, nakakaon na putag lami. Sige lang matagkaon anong bihiya. Siyempre, ting paniod to naman po. So, mga onjud, no? And, ato dito mamili sa mga pagkaon nga wala sa ato apermi. No? Kanang wala pa, di pa regular nga makita sa ato ha. So ato pong tilawan nilahang mga dish. Dinhi o manhi mag Cebu mag 3 times ta ko nagkaon ani nga restaurant. Okay ra gyapon swak sa timpla sa nararaga inato style. Alang diri sa mo. So kung mag-grill magli suba-suba so di gid mag-cute, no? Mag-cute, pada og 1 cup rice. Additional rice kita permi ani. Rice ba? Kay nindot, lami. No? Mapapa-rice ka, only rice ka talaga. Kumingani manggani ang sudan. Labi na kay isa kakaha ang rice. Garlic rice ang pili. Kay Parisa na shrimp, my favorite. Hindi po gumataka kay ang mga gout, kumot-mo, tukar. So, lang, tambal ibog. Asa man maglaag na bakasyon naman.
Ni Gina? Gina may nasa abroad. Classmate po niya. Kanan chicken back. Kaya na puro na ta chicken. Panood to, masiro-siro, laro-laro yung mga dali sa SMC side. Tanaw-tanaw ba lang, window shopping, kay grabe kayo mga budget. Kaayo. Sige nyo, nagkaulian nyo. Dito, taghuwat sa barko kay gabi pa man, no? Hapon pa man ko tayo. Almost 6 and June. Paulit sa hall. Tanaw sa ta, labi na kayo si Backpack. First time pa niya. Yan ni Auntie sa Cebu, sa SMC side. Kani? Musod jud ta? Wow, sana all Il Corso. Sa El Corso ni siya nga kuan. Food park sa El Corso. Sa food park sa El Corso pero gamay pa ang kuan. City di Mare kanina. Kaon dayon, Pinoy hungry. Nagkaon mi diha? Nya lami. Bata. Murag di jud lami kay may. Ay, dagang. Nakakapilian diha. Sirado pa naman. Umang gabi na ni mag-abre. Hindi kahapon. Uy, dako po siya nga mall di ay. Wa pa siya na, wa pa sa sudlian ni dapita kay kuan pa man. City di Mare. Mulibot ay tani ron. Salamat jud do kay na-ignorante ko. Ato man ko na-exit ato. Kanang kuan? Sutukil? Nga nindot kaayo og mahapon ni kay hangin. Kulakaw mi diha sa akin pwede mo. Pwede na human. May kong HM po na. Na dako di ay Wa pa na human. Duok pila ka building. Kananan siguro nang dapit dahil sa dagat. Mga kananan. Ha? Na. Ano lang i-open na niya. Mo ba? Wala yung mga piscina. Awal siya kuhan kay holiday lang eh. Ari, diri. Kani siguro may nag-open na. El Corso. Ito, Jonis. Yapon mo nakasawroy. Agad. Di na lang may ato kay may mga sapi. Maibog lang may ato. Kujawan may mga presyo. Na-open siguro ng Jonis. Nakakaon mo yan Yulis? Jonis? Yulis? Lami pod. Yawan. Vegan. Open na pod. Vegan Island. Buta. May katong mura og Mo na bagong gabling last. mall gihapon og hotel sa Mukas na Nana po sudlunonon. Ga-open ako na nasa. Yung hotel na hotel. Hotel nung gina mga skyrise. Yawoy. Si Gamulo pa. In New Star. Mura man o barko. New Star. Another mall and kuan.
nga balikono ni Charity. Unsa na Sisilex mo na? CCLXLTX Cecilex. Sisilex. Igo ako na yung mga Cebu, Cordoba. Cebu Cordoba link. Okay, so before me Nindot mudong naman siya sa pier, magabi no. gilibot pag ni sa akong brother dito sa mga bagong natupo dito, no, mga silingan sa SMC site. Balikuno na po ng Charity dito. Aron di po may ma-ignorante ba, ipatan amin niya sa mga bagong structures dito, labi na sa Sisilex, no, sa news ra na mo makita.